Karon adlaw sa Miyerkules sa ikaduhang semana sa pagkabanhaw. Ang kasina sa mag-cancer nga sa hilom nagtubo, natago diha sa lawas nga inanayng mukaon sa himsog nga mga kaunuran. Ang kasina inanayng mukaon sa pagtamod sa atong kaugalingon ug sa gugma sa atong isig katawo. Malisod ang pagigugma sa uban kun ang imong kusog ug atensyon atua sa mga buta nga ilang gipanag-iya ug sa mga buta nga wala nimo napanag-iya. Ang gahom sa mga himan sa media naghimo sa kasina nga epidemya sa atong katilingban karon. Sa atong pagtan-aw sa uban nga luho kaayo, magpasilaob sa kasina ug magdugang sa pagkadiskontento sa atong pagpuyo. Apan dili kita kinahanglang masina tungod kay atong naangkon kanang mas labaw pa kabililhon kaysa mga sinina, mga alahas, ug maanindot nga mga bakasyon. Sa hilabihan, gihigugma kita sa Dios nga iyang gihatag kanato ang iyang bugtong anak aron pagluwas kanato gikan sa kamatayon ug dad-on kita ngadto sa kinabuhing dayon usa ka gasa nga mas labaw pa kaysa tanang ubang mga gasa. Pinaagi sa atong pagtutok sa kahayag ni Kristo nga iyang gidala nganhi sa kalibutan, mapalagpot nato ang kangitngit sa kasina gikan sa atong mga kasing-kasing. Pamalandong. Taliwala sa katilingban nga napuno sa tawhanong kasina, nakaamgo ba ako sa labing bililhong buta nga maangkon sa tawo, ang kaluwasan nga dala sa atong Ginoo nga nagpakamatay tungod og alang kanato? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduseyo nasina pag-ayo sa mga apostoles. Busa mihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles ug gibalhog sa karsel. Apan niadtong gabiuna, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga ganghaan sa karsel ug gipagula ang mga apostoles ug giingnan. Pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tawo mahitungod niining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakaadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo aron manambong sa tigom sa labawng hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron paatubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na didto sa karsel ang mga apostoles. Busa namalik sila ngadto sa labawng hukmanan ug mitaho sa pag-abot namo sa karsel among nakita nga maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardya nagbantay diha sa mga ganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan wala na didtoy binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya may tawo nga misulod ug miingon kanila, ang mga tawo nga inyong gibilanggo atua sa templo nanudlo sa mga tawo. Busa miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit og kusog
kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon, ang iyang pagdayig maania kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon mamati kanako og malipay. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Himayaa ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya, ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Paglaom kamo kaniya aron mosanag kamo sa kasadya ug ang inyong mga nawong dili man limpaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Ang mga anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo, bulahan ang tawo nga nagadangop kaniya. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya, gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tawo ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili moduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.